pag-hi po sa to vlog karon. Hi mga kadro. Gwapa po na ako yung kasawa. Gwapa sa camera pero sa actual din gwapa. Alright, sa mga kadro na at may kadro diri sa Pande, Manila. So mao ni mga kadro ang Casamira Tower mo na siya diha. Kana. So mga pin tower na. So gawas na siya mo na ang highway na siya diri mo na Salvador Extension. So kaning area diri na ami diri. So nagpalit ra jud mi diri og pan para at sa makakwaon bagay margutom naman kating inita sa gawas no. So murag gawas man ka sa balay so ara jud mi diri pabugna-bugna lang mi diri. Kay perte jud inita murag di ka maginhawa masupot ka. So gawas na ana diri gawas. Napay mo i-order karon. Amo na no? Pila na siya, ma'am? Uwang ni. 196. 196 ma. Uwang be. 80 na Ha? Okay. So, wala mga pisa taron. Kay murag painit pabugnaw sa mga kasambutan ni. Pama. Thank you. So, mo nang order na to mano. Kare imo ana. Ako to. Sura po din magunit pag camera po no. Tapos, aroy. Mas okay wala ilang kape diri mo kay dili kitang tumahal. Sakto ra pud ka to. Kaaro ko tak. Kung bandag ko man kayo tapos murag mambungog mo pud ka. Ang kakuha sa kape ka kadako sa kape ba? Kani sa mo ni sakto-sakto ra man. Kuno ra gud ma kanang yana ara gud. Ang mga kuang karon mga kadunong kaning sa tawag kani mga nanggibakasyon karon murag siguro bisag asa siguro diri sa Cebu sa province of Cebu o ubang gani na pa sa Siargao. Ano ba ni? Ano ba? Na. Ano. Ilhan juga dili ka tingkapi kay di ka kamaomo magunit sa kuan. Kabugnaw diri mga kadron no. So shout out dito sa ato ang mga team Handos di ano. So murag na sila ng lakaw gani habuntag tapos kita wala ka makalakaw kay nagpahuway ta kay gabi lagi kay video kim mo kami kay na may bisita diha sa diri sa Labangon ang kurapon nako. Ay taga Surigao kabuti ha. So mao ni mga kado ang ato ang simple kayo karon murag date kunuhay ba. Kao lamig burger lang. So mao na. So lami man pod siguro ni. Pero Pande Manila man ni. Mura na gud siya pan. Kaso lang kani nga pana ay murag twist siya sa nga unsa ni? Lami. Sato kapehan. Si JD. Si JD makaya ko sa JD ha. Asa to sila mama to. Ano na tapos magkita sa video mga palami-lami ha. Kami din ba? Kami. Amo lang sulito ng ang adlaw na mo karon mga kado kay sus lagi ngay murag wa man ta maka suroy-suroy diri Cebu kay wa may kwarta na lang kay tabugnaw lang mi diri kay wa man pud mamaanan gud nga ng permanente na sa balay gud murag kada hingas murag lakaw bisig asa na lang ang tuyo kay murag kapu-kapu yo kay diri sa syudad kung kanang pananglitan bitaw nga
kuang ka kanang nara ka permanente magmukmok sa balay mura kag masakit jud. So mo diri sa Cebu although daghan mga matalan-ahon po diri. Kaso lang lagi di man pud kakalakaw may kwarta. No? Kakalakaw. Ah, medyo ma. Dami na yung ilahang kwan sa pandami di Manila, no? Kalami. Wapa ka sa kamera, ma. Good. Gusto na natin eh. Wapa na lang gamay. Isa? Ano? Ay, kung larga pa ta sa Surigao, ma, nindot mo tama, no? Kwarta gili ka, sa Yung mga. magpaplo. Ha? Kadako na ang pagkaadlaw, suruyo ni mo ng Siargao ni mo mga Kaya nga akong absent ko. Pagkaslaw sa adlaw. Hindi mo nandaan ako ng sunod. Para ako ba? Para makabakasyon-bakasyon punta dito. Ato na ako na. Tipunan. No? Punan na to. Hmm? Ariyon nyo? Kamanoy? Nandili din ka kuwan. Hatag ka. Hmm? Amo gani? Naghatag na dahil si kuwan. Dili ba naghatag na dahil si kuwan eh? Si Michael. Naghatag na siya? Ngayon ito ko sa DC. Siya yung mga tagtangan, tabangan na ako siya. Natasa. Ha? Natasa ba ma? Souvenir. Ako yung magkuha nito. Inquire dito sa Marilina. Inquire Martes. Bato sa tan. Marialina para sa mana? Down. Sa catering? Catering? Marialina dahil mo cater? Wala. So ayun no? Kaya para at least Yeah, ito na niya. Ako nagkuha sa ice cream. Ako nagkuha diba? Kani ako gusto. ang bayad. Sa sino naging boy? Manoy ni mo? Nga ba? Kaya ako sa buwan. Kaya ako sa napo. Kung sino gani ka? Ano ko mo? Oh, na may ice cream man siya. Liquid ice cream. Mag-order na ako na. Salad akong i-order niya. Ang ihatag naman niya. 1.5 naman. Niya 2K man niya yung salad. Niya ako naging. Ingon si Manoy ni mo. Hindi ko siya kabaw ako. 1.5 lang ako ikakuha niya. Pero mo bayad pag yapon punta sa kuan sa unsa ni? Lagi kibali 3.5 lang. Lagi mo bayad yapon taga may galaw 3K kay. Mo punta. Gani. Tanong sa pagani? June? June 5. June, Okay, pag April. file na ano. June, April, 5, May. 6, 7. June. Ba? 5, 6, 7. Hindi madalas siguro eh. Mas kaadlaw na siguro na ako ang buwan. Abot ang na ika 5 kay uwa ka kahapon. Kaya ika 6 na ako. Pinang mag-training na kuha na no? Training sa kuha na. Daghan may nang training, daghan na ako bull club apila. Naghapon ako nag-abot sa hapon. Kuha na dayon, all games na dayon. Hapon, Oo. ay aron. Oo. Mga 4 kapin daw. Alas 4. Alas 4. Na ay program de. Gani mo ba? Kuha naman karon no? March, April naman karon? Wala April. lang kabuha. Wala May. kabuha kabuha. Kuha na. Sa kabuha Oh. nilang kabuha. Ay, ano? Ako pa dahil 2 kabuhan pati ang tingwan pa. Ako karon yun. Gano? 5. Oo. 5 man din. Oh. Asa di hilang Kada sa jud eh. mata, kada sa mata inikata sa Palawan. June, May, Okay, kuan nan, May man na. April, May, oh. April, May, June, oh. Pandas na lang. Sundo din ako. Wala kami sundo.
ani. Puto sa ako bitaw ano, teknik bitaw. Pero mauro gyapon kasi isigir gyap. Ano lang sa Kung imo kanong karon, ano magiging beldo ano. Okay, so salamat sa mga kadlong pagtan-aw. Ha? Sa pagtan-aw sa daily vlog. Daily vlog na to karon no? Ayun na ikon. Dili. Mawag ta. Biskut sa? Ano ba nag-isip tapos? Dili lang nato dito dalon kay mawag ta. Ano sa? Kana daghon mo. Ay, dili gani. Makuha man ta. Ganahan sa ko sa kamera. Mo ba? Ay non, klaro. Kani, ganahan ba sa buti? Gani no, para matos mag. Ya, memories mo na. Ikaw idyo magdaan eh. Ganahan sila. Ang kulo na kay may kita. Murag na may siguro po nila. Wala ka nira ilaha ka ng rate. Along range no. Naay dili lahat. Pero nindot man ni kay pwede man ta makadol-dol gud sa how good. Vlog sa mga Vlog oh. part na sa vlog. Sakto. Tapos sa pupod, di man mo yung latest man eh. Nani ba ikaw? Tao na makuha pa ko ato. Karon. Sana, ganda? Ha? DJI. Wa man. Di man eh, wa may makaluping ini nga brand. GoPro ro. Dito. Okay. Ayun na ito. Isa ko na ito. Okay, thank you for watching. See you next vlog. Bye-bye.